Ang ilang napiling sports ang dawmi kompleto sa ilang pagkatao. Kini ang naghatag kanila og igong kusog og inspirasyon aron magmalampuson sa kinabuhi. Sila ang tulo ka mga sugboanong para-athlete nga naghatag og dungog og garbo dili lang sa atong dakbayan apan sa tibuok nasod. Atong mas ilailahon sila og dungantang madasig sa ilang storya sa kadaugan atol sa ASEAN Para Games 2023 ngadto sa Cambodia. Saluduhan ta nato mga kapuso, kaya itong mga kaigsuan ng mga para-athletes. Sir Arman Dino, kauban nato sa athletics ni siya, Biariza Roble, para-swimmer, o ang ilang head sa team dates, Ma'am Jocelyn Aliesol. Maayong buntag o welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag, good morning. Thank you so much for joining us this morning. I'll start with you, Sir Arman. Kumusta man ang imong experience ito sa Cambodia? Okay lang na experience gina ko ang kuan gid ang kalisod dito sa duwa na mo. Yan. Tsaka challenging, sir, nga kanang you're up with other countries po sa Para Games. Grabe sad among kontra dito, grabe gid ka kuan sila kanang ready prepare gid sila nya. Kami sad prepare sad nakikumbati ko dito sila ha. So may naangko ng medalya dito, sir. Kuan ko nakakuha ko og sa 400 meters silver medal, then sa 200 meters bronze medal. How about for you, Ma'am Biariza, sa swimming? Yes, swimming. Kumusta man ang competition? Actually, first Kuya Wanjud, kay karon ng mga competition ni daghan naman daghaguan din. First, syempre challenging sad kay daghan namang mga athletes, so maningkamot jud og kanang kumbate jud og swimming until ka. So may preparations nimo? Preparation more on kanang training, disiplina sa among kaon. Then syempre disiplina sad sa matugog sa'yo, para naikusog, then daghan pa. Yung siya yung disiplina sa kaon, unsa may kaon Gay. sa mga swimmers? Actually, mukaon man dyan og daghan kong training, pero happy ng training, limited na kay Okay. labaw na mag-taper na mi, kay mubugat mo siya. Imo, sir, kung kaon hisgutan, ay diet? Naay kuan sa sige pag training kaon jud big magmaayo kay kusog mo gud among gigamit. Labi na sa ko sprinter ko. Seconds lang kinahanglan kaon mig maayo nighapit nang duwa kanang big adtunan mos gawas limit na. Okay. Pero walay gibawal. Naay siya gibawal pero sa mga abot sa mga fats konti lang gamay lang. Control na lang limit. Yes. Si Ma'am Jocelyn, ikaw ang head mark, ikaw ang nag-umol team dates. Ano po pasabot sa dates, by the way, ma'am? Kuan differently evolved talent entertainment sports. Yes. Ano sa aman ni na-create ni nga grupo o pila may mga miyembro ninyo? Is way back 2014. O dugay-dugay nag-start lang mi sa kanang entertainment pasundayag sa mga barangay-barangay. Later on, Arman Dino convinced us nga why not we create a sports para atong matabangan more ang mga PWD. So mga sports-oriented? Mga Yes. Si Arman, because of Arman Dino, dagadaghan gyud ang atong kuan, which is need gid sa ato ang mga PWD nagnita meron og grassroots para ani nga kuan. Yes. Doon pa tayo usa nga kauban walang naka-abot siya na busy siguro. Ma'am Cheryl, pwede mo unsa may iyang sport, Ma'am Jocelyn? Actually, si Cheryl Angot is kuan na siya sa para chess. Chess. Yes. Siya ato ang representative sa Cebu City. Medalist po siya. Yes. Actually, 2 golds, 2 bronze, and 1 silver. You were saying kaganiha nga, ingon si Ma'am Jocelyn nga, importante ang sports, not just for kaning mga different able, natong tanan, di ba? Nganong gikinahanglan man, Sir Arman? Kinahanglan gid sa to sir kay labi na sa mga PWDs, labi na katong mga bata bitaw nga nauwaw bitaw na lang mugawas. Mana mo kami naningkamot sad mi nga ipakita sa damo sa mga PWDs kay aron pud sila pud ma-encourage po sa mga pwede din mi mo apila na mga sa sports. In your case, Ma'am Larissa, anong swimming man imong napili nga sport? Kasi man naka-impluwensya nimo. Actually, sir, ang akong sa swimming magod kay gioperahan ko sa akong hips, then anang doctor nga di mo ko ganahan mag-therapy, balik-balik hospital ko, ganahan man sa kog tubig, sir, saya siya, sige pag swimming na lang, so dito nagsugod ang swimming, so ganahan ko marag nakakuan siya na ko nga wala, PWD na ani nga kuan nga organization para sa PWD, kay naamay nag-encourage pud na ko nga swimmer pud sa una na mag-kuan ko sa swimming, so akong gi-try. Yes. Of course, would have thought nga, you're making waves na sa international competition sa Cambodia karong bag-o
Ma'am Jocelyn, what's next man sa grupo sa atong mga sakop doon na pay salmutan nga mga Yes, online we have invitation competition? from Mandawi City Aha. para sa volleyball seating sa ato ang mga PWD. At the Aha. same time, nag-create sad mi og kanang sport fest sa coming NDPR week. Nagkuan mig sport fest which is volleyball seating, table tennis ug chess. At the same time, according to our commissioner Mr. Ida Hayko, we need to build a grassroots guild kay yes, grassroots program para sa atong PWD. Speaking of grassroots, ma'am, sa atong mga PWDs, unsa ka importante nga inclusivity, ma-appeal sila sa tanan ng mga programa, labi na sa sports mga programs. Is importante jud kayo kay ang ato karong mga PWD man god is kanang gihide ba. Wala jud ipakita at the same time ang uban mauwaw. So kinahanglan gyud ato pagawson sila kay that is one way nga makat-on ang ilahang mga bata. At the same time, PWD is hard to find a job. But in terms of sports, we can help Banggod to change a better life sa ilaha. So kinahanglan gid to i-build ato ang grassroots regarding ano. Briefly kuno kinsa mo kuno gihalad inyong success sa Sir Arman o Ma'am Yarisa? Ako, sir, syempre sa akong family, Ah. sa Pilipinas, sa akong coaches, tanan, and first of all, syempre sa akong self, og kang Papa Jesus. Sir. Sa ako ang ihalad sa labi na sa ato sa mga Senior Santo Niño, labi na niya sa akong kagalingon po sa akong family. Limitado kayo tong oras. In behalf na lang sa grupo, ikaw na Sir Arman, message nimo sa mga tawo nga nagtan-aw karon. Daghang kayong salamat dahil sa una sa tanan. Daghang kayong salamat nga sa mga nagpray sa mua nga ni duwa mi di compete mi ngadto sa Cambodia. Nya daghang salamat gyud kayo kay naningkamot sad mi nga makaya na mo labi na gid sa mga mga LGU nato diri sa Cebu nga ni support sadla sa Samua, and then og sa mo ang team dates grupo nga nagpadayon gihapon nga nagngita og kanang abot sa mga PWDs nga mahilig sa sports. Thank you so much for joining us this morning. Daghang salamat sa of course kaninyo sa paghatag og dungog og garbo sa Sugbo ug of course sa Pilipinas. Sir Arman, Ma'am Yarisa, Ma'am Jocelyn, thank you so much.